Hello mga dudong, mga inday. Welcome to my channel, ang Dudes Torta. Karon sabay ta, malagaw ta, mamyes ta. Muato taglinaw ug mga higala. Tara, mga unta. Yay, going to linaw na, mamyes tami, kauban GP. Shout out, Chari Kulita gali. Tagbarong shout out. Meanwhile, This is it. Ha? Hello, happy fiesta. Ayun, Hello, ma. Wait, you. Sige na siya, artista na ba yan mo dali? nga naman na siya. Gani, nag-abot. mga unay. Bisa na si... Kasi di pwede na. Da, boy. Oh, alangan. Hello, ma'am. Kauna ko ni ma'am. Boy. Ikaw, boy, no? Maglagaw, maglapang ta. Maglapang. Maglapang. Ma'am, ato sa ako dito sa akong magulang, ha? Bye-bye, kita unya. Ha? Oh, si kabi wala. Kap, lingaw-lingaw, rog di kap. Bol, mga mga sir. Dudes Torta. Dudes Torta. Dudes Torta. Hi! Shout out sa Dudes Torta. Please subscribe and share and like. Hey! Ganahan juga ba? Sulod to sa balay, ngaway pagpagkaulaw. Hello! Hello! Hello sila. Morning! Ay! Sir. Hello, morning! Nagakuan ko, sir. Nag-practice, sir. ang kabaw. Agaw. Si hi, sir. Si Mayor. Hey, Dista. Happy Fiesta. Sir Joey. Happy Fiesta. Santo Niño. Yes. Blato ko ang pilot. Artista ka daw. So, yung balay di Cheche. Dari sa akin. Uy, do taga Kipalili lagi ka mo. Uy, ma'am. Ma'am. Naa imong mga kuan dito nakita. Ay taga Sabangan. Naa? Oh. Shout out sila di ay. Oh, shout out sila. Hala, kaon na. Hello. Wow. Mga taga ano ni, taga Kipalili. Salamay kayo. Oh. Asay kaon. Ni, pwede malagaw tuya sa ano? Sa dagat? Mato ka mo tuya? Ay. Ano gida na? John, hello John. Namo ni ang gwapo kayo mo sayaw. Taga LGU San Isidro. Sino shout out mo dyan? Happy Fiesta lang, Linaw. Happy Fiesta Linaw. Bye. Dari doon, happy fiesta Dodong. Oo, taon. Nagkakaon na kami. Dali, bless. Dai, happy fiesta. Sulod ka mo. Happy fiesta. Bless. God bless. Lolo. God bless. Bless Lolo. Hi to my vlog. Hello. Dudes Torta. Hello. Shout out dito. Shout out. Shout out. Shout out.
Hi. Hi. Abot kami din. Happy Fiesta! Sino mo sa Parehara ba colors t-shirt? Oo, yellow. Basta yellow, mamistahe yun. Golden boy. Apil unto yellow. Oh, si Romar. Hello, Mar. Matigiyan. Hello, Che. Hello, boys. Kaon na. Musta kaon? Okay, namit kayo. Namit! Namit gid namit. Hello, ma'am. Hello, ma'am. Banati, ma'am. Gani. May na lang. Hi. Oh. Si? Gani. Kami, mo ni ang tag-iya din. Okay. Weekend sa akong i-vlog. Doon store tayo. Yay! Pilipahay na ko si Mrs. na. Si Joey, hello! Yes! Ay, pagkagwapo nga bata. Oh, liwas papa. Okay, salamat sa invitasyon. Salamat sa fiesta. Happy Fiesta! Happy Fiesta, Pete Senior. Hello, Ning. Para makita, shoutout ang Bibing. Nini, sige. Siya mo ang Dabra player sa volleyball. Shoutout siya dali siya ay sa mga diri si Ashley ang ako ang volleyball player sa elementary siya. Ay, napudala siya. Ay, kay mami. Eh, maula ko sir. Shout out. Busog ko English. Say hi. Happy Fiesta! Yes. Ay, bisita. Si Ryan. Sir Ryan. Kalami. Damay lang daw ako. Ding, salamat. Maulit doon kami. Thank you sa palagto ninyo. Oo. Balik-balik. Sige po. Wala na po mulag na rin. Ano naman doon sa Birthday na po ni Romar. Mura ganahan lagi kami. Ay, mag-dit ka. Oh, di naman na agin na. Okay. Hindi, mauna kami. Yun, nabusog mo. Basi wala mo nabusog mo. Wala may kalaban. Pagabot. Pagabot eh. Wala kalaban. Yan, yan. Ay, may hindi ko. May nakilit sa birthday mo. Loy, una kami. Kap. Ulit namin. Salamat Kayo, Mat. Oo. Sir. Kap. Una mi. Sir. Yes. Sir. Bye-bye. Bye-bye, sir. Lagi mo na. Uy, ka nabusog po Ay, eh. busog ako. Abe, Gamay. nahalata. Ay, nala. Bumagaw. Buyag. Tadan. Tinood na ni. Punya una nami sa imo. Sige, sir. Sige. Son, tana, ikaw magdungan na ta. Una lang mo, para madungan ta. Eh, bye-bye. Don, MP. Mar, maato nami. Salamat kayo. Balik daw may birthday nimo. Oh, good. Hello, Dara.
ang pinakagwapa nga kagawad. Hello. Kagawad ko. Nya, mas muli na po mi, kahuman naman mi. Diyan na mi. Shoutout sa mga kauban diya sa PSA. Yes. Sa Bauding Norte. Yeah. Ay, nara ko diri karon. Yandi. Mga ate, yan di Grace ko yun, shoutout sa Brunei. Yes. Sa mga team, siyempre sa pinagahi. Okay, Yeah. sir? Thank you. Level 3 ba? Uy, level 3 oy. Fiesta. Meron. Birthday ni Jaini Ronji. Mag-overnight. Kuyog ka? Sige na kayo sige, greet na lang kay Jaini. Happy birthday kay Jaini. Sabay ta, kita man kauban. Ha? Sa Beach View. Dali. Mga dudes, uli na kami gikan sa pamyesta kay busog na kami. Boy, shout out dali. Shoutout sa akong asawa diya. Sa Qatar. Yes. Kari Kulita. Yay! Shout out Permi. At sa mga kaibigan ni Chari Colita dyan sa Qatar, sila Kay, Nurin. Noreen, Kampot, kalimot. si Rina, Si Rina. and basta, modot to. Okay, thank you for watching. Thank you for supporting our videos, our channel. Thank you very much. God bless. A few moments later. Thank you Lord, abot na gid kami gikan sa linaw nga namiyasta. Busog kaayo ni, daghang salamat kay Cheche and Romar and sa Biliaga family sa pag-invite sa inyong fiesta. Pit Senior. Okay, thank you very much. Hantod sa sunod nato nga paglagaw. Uban ni kami, hantod na miesta na punta pohon. Uban ta, sabay ta, malagaw ta. Sa pagkakaroon, bye-bye!